ug karong adlaw lain na pud kita nga istorya sa ato ang usa ka igsuon nga person living with HIV, no? Kay kung ato ang balikan ni atong milabay nga mga kasabaduhan, duha ka Sabado ato ang nahisgutan ang kinabuhi ni Rina, no? Usa ka person living with kining HIV nga ato ang nasayran nga gumikan sa kawadon sa kinabuhi, napugos si Rina nga mutawag mo adto mo langyaw mo abroad haron makapangita og trabaho. Ug gumikan ni ana didto iyahang nasinati ang nagkanilain nga mga abuso sa iyahang amo, physically, mentally ug sexually abused. Ug gumikan ni ana, no, tungod kay nakahiagom siya og sexual abuse, didto pod niya nakuha ang iyahang sakit, ang virus nga HIV. Ug karon 19 na katuig si Rina inom sa antiretroviral, og 19 na katuig si Rina nagatubang nga nagpabilin nga positibo sa maong HIV. Daghan kitag mga pagtulunan na lamdagan ang ato mga panghunahuna. Nakakita kita og paglaom sa kinabuhi ni Rina nga maski pa man positibo na kita sa HIV, maski pa man aduna na kitay virus nga HIV, magpabilin ang kinabuhi, no? Dili kana siya mao'y katapusan sa kinabuhi, gani buhing saksi kana sa kinabuhi ni Rina nga maski pa man silang duha sa iyahang bana positibo sila, nakabunga pagyapon sila og mga anak nga gani mga negatibo tanan sa virus. So kana usa kana ka buhi nga testamento nga kung mo adhere lang, kung magpabilin lang nga seryoso, faithful nga nagatake sa antiretroviral, maabot ang panahon nga mahimong undetectable ang maong virus. Dili ka na nagpasabot nga wala na ang virus, pero concentrated na siya, mas daghan ang numero sa mga CD4 cells nga mao'y mopatay sa virus, no? Adunay chance nga makahimo og anak na mga negatibo gyud maski pa man ang mga ginikanan positibo. So kana siya ato ang nadungog kana og napaminaw tana sa kinabuhi ni Rina nga na feature usab sa MMK, no, ni adtong tuig 2016. Oga kung ganahan pa mo masayod sa kinabuhi pagyud ni Rina, si Rina karon naa connected sa VCMC Balay Malingkawas nun. Isip siya maoy case manager, siya maoy naga-assess, naga-handle sa ato ang mga kliyente, sa ato ang mga persons living with HIV nga naa karon naga-enroll, naa karon naga-treatment sa VCMC Balay Malingkawas nun. So karong adlaw ato ang mapaminawan ang lain na pod nga istorya sa usa ka person living with HIV. No, dili na to maikalimod nga usa sa mga sayop nga mga panghunahuna nga kung maghisgot na gani kita og LGBT, maghisgot na gani ta particularly ang kining gitawag nato og mga gays, kining mga bisexuals. Ang kasagaran nga sayop nato nga mga panghunahuna nga katag kalat na kaayo sa atong katilingban karon kay tungod nila magagikan ang virus, no? Mura ba og kanang kung moingon na gani og bayot, automatic HIV positive na dayon na or automatic mao na courier sa virus. Pero ato na nang ginasibya kaniadto pa nga dili gayod, no? Regardless kung unsa ang imuhang gender, imuhang sexual orientation, pwede gid kaayo ka makakuha sa mao nga virus. So dili pasabot nga ikaw bayot ka, ikaw member ka sa LGBT community, automatic positive na dayon ka sa virus. Galing lang, no? Kini nga community, usa kini ka community nga vulnerable gayud kaayo sa mao nga virus. Mayong tag vulnerable, dali kaayo makakuha sa maong virus. Gumikan pud tingali kaning gitawag nato nga mga nagkanalain nga mga risky behaviors, no, sa ato mga kaigsuunan. So karong adlaw ato ang mapaminawan ang istorya sa usa ka person living with HIV nga naa miyembro or appeal sa LGBT community. Karon atong mahinabi, no, gumikan kay usa sa ato ang nahisgutan ani niya, no, siya mismo ning present sa ato ang sir, pwede ba dili lang nako i-present ang ako ang dagway diha sa kuan, pwede ba nga kining kuan na lang ta, magtawag na lang ta pinaagi sa telepono. So gikuha na to ang iyang consent ug karon live nato siyang mapaminaw
from the island of Negros, no, ang ato ang igsuon, ang ato ang usa sa ato ang igsuon nga karon adhere sa tambal sa antiretroviral, no, ato siyang ilailahon. Hello? Hello? Good morning. Ay, mayong buntag. Okay, may buntag sir. Then, may buntag sa Okay. Suking Tigpaminaw. Ako dahil si Jerry sir from Negros. Then, actually, pito mi ka magsuon. Then, ako ang kamanghuran. Then, sad to say na sayo na wala amo ang ginikanan. So, munang iyahay mig paningkamot sa among kinabuhi para makasurvive na sir. Then, sa Jerry? karon, 36 years old na ko. Yes, sir. Jerry, salamat kaayo. Una ta mo padayon sa tong mga pangutana, no, og paambit sa imuhang kinabuhi. Pagpasalamat mi og dako sa lamdag ug paglaom sa higayon nga kining gihatag nimo nga higayon sa amoa nga makikistorya sa imuha og i-share ang imuhang kinabuhi sa ato ang mga suki nga mga tigpaminaw, no? Insakto to kanang kuan, Jerry, ang imuhang edad kay 36 na? Oo, sir. Oh. Jeff, pwede ba nimo masaysay ang imuhang kinabuhi before ka nakahiagom or before nakuha nimo ang maong sakit nga HIV? Ang ako as yung trabaho, sir, is ako out yung field sa trabaho since wa medyo ko nakahuman og eskwela sa kong course nga education. So, ang gisunod yun akong passion, sir, is which is kanang to choreograph or in short nga choreographer jud akong work, sir. So mga rakit-rakit ra, sir. So seasonal ra pud kayo ang income, dili jud siya ingon nga kuan, pero depende ra pud sa performance nimo. So mao nang ako in good terms ra pud tawo, daghan na pud tawo kumukuha nako kay tungod sa akong mga performance maayo ra pud. So lain-laing lugar diri sa Pilipinas akong naadtuan, sir. So muna dira ko nagkuha sa akong source of income, sir, para makasurvive ra pud ko sa akong kinabuhi kay kung ko gasalig sa akong mga igsuon kay naa naman po yung mga pamilya tanan, sir. So choreographer ka og mga nagkanlain nga mga festival. Mga kuan festival. Oo, sir. Oo. Unya unsay nahitabo Jer sa imuhang choreograph? So, muna Naa kay mga higayon nga naputol ang ato ang linya. Hello? Naputol atong tawagan og balik, no? So ato nasayran nga si Jerry usa di ay ka choreographer og okay, nabalot na. Hello? Hello, sir. Pasensya kayo. Maputol dyan na siya kay every 12 minutes sa tawag sa Globe. Maputol, magod na siya. Okay. Sige. So, atong pangandaman, every 12 minutes, maputol ang atong tawag sa Globe. Sige. Jeff, gikan adto imuhang pagka-choreographer, unsay mga nahitabo na naabay nakasulay ba ka nga aduna kay nakarelasyon? Nauyab or naunsa ba? Okay, sir. Sa klase nga trabaho na po, sir. Hello? Ni mo malikayan nga usahay na adyod ang mga hangouts, mga lifestyle ni mo usay nga after practice, mga nightlife, mga yun sir, but then sa mga tao, then mo nang di mo malikayan nga usahay makaila-ila ka. Jer, nya kadit Jer ha? Oh. Ato sang kuanon kay murag na technical nga problem. Okay. Okay. Hello, Jer? Hello, sir. Okay na? So, ato ang nadungog gikan ni Jerry. Sakto to, Jer, no? Nga, after sa mga practices sa inyuhang gihimo nga kining pag-choreograph, adunay mga higayon nga mo adto, mo kuyog sa mga barkada, mag nightlife, magkuyog sa mga nagkinalain nga mga grupo, no? Nalain nga mga grupo sa mga ilaha siguro mga kaubanan, no? Ato sang gi-fix ang ato ang linya kang Jerry. Okay. Jer? So, Okay. wala siya, sir.
Garat lagi mo ang Okay na Jer. Oo. So, oh, ang ato Jer no, hangtod adunay kanus alang kahibalo nga ikaw positibo na sa maong virus. so mo to siya sir, so dili na to malikayan, so natay may ila ana sir ba. So dili na to, so usahay po di po ta ka control usahay sa atong kuan, so walang maka one night stand o unsa ana sir. So then wala ko gadahom sir nga na-diagnose ko ingon ani sir ba kay unexpected na pagkaayo kay frankly speaking sir, mo kuan ko sir is wala man ko gagamit og kanang safety sir good sir. So kanang wa kay kuga, so advice lang nako nga dapat mo gamit kita og condom sir, importante kay sa tanan. So mo nang ako sir wala pud ko na kaayo na apply sa akong kaugalingon, so mo nang wala ko ga-expect na na-diagnose ko yung ani. So na-diagnose ko, nakabalo ko ani sir is last year na sir, December. Last First week year, of December. December. Asa man ka nakahibalo, Jer, ug unsa may nakapatukmod nimo nga mo submit sa imong kaugalingon haron magpa-test for HIV? Actually sir, dili naman good ordinary akong pagmata sa buntag sir, na anak ko yung mga naghanabadyagan sa akong kaugalingon, dili na normal sir ba. So nalabad akong ulo, then bugat kay akong lawas, then na ako'y mga rashes na ako'y naabot sa bukton, sa tiil, then usay sa likod, then katuo ko sir nga is kanang allergy na siya sa tambal nga akong ginainom before katong sa treat pa ko sa akong TB sir ba. Oo. Then moto nga naka-decide jud ko nga pagka first week sa December is magpa-check up jud ko sa TB dots, nibalik ko sa TB dots to check nga kung nabalikan ba ko sa akong TB. So motong negative man ang result. So pag negative ang result, Negative wala ang pa ko imong- na satisfied. Okay. Kay mag-apas naman ko sa akong ginhawa. So suddenly marag na ay nag-push sa akong utok sir ba nga magpa-HIV test siguro ko ana kasi unsa ana. So ikaw gid mismo Jer ang nag-decide gumikan atong imong mga nasinati nga mga atong naay mga ning turok no, ingong giingon nga mga allergies ni siya unya lisod nga ginhawa kada buntag mao nakapatukmod nimo personally nga mag-undergo sa HIV testing or screening. Oo sir, mao jud sa ako adjin decision sir kay after gud ato sa result nako sa TB sir nga negative nako, nangay kog sign ni Lord nga Lord tagay kog sign kung say angay buhaton nako kay dili pa ko satisfied kay murag na-adjust ko gibatsyag sa kong kaugalingon. So motong after ato mga pila kami seconds siguro sir nakakita kog mga poster, katong poster nga katong nailaki nga na HIV, then poster nga katong bayi nga, so mao na siguro niya gihatag nga sign sa Ginoo. So motong na consider din ako sa kung kaugaling nga magpa-HIV test din ko dito sir. So from Negros diin man ka ni adto para magpa-test. Actually sir, sa amua pa ko nagpa screening test dito sa City Health, and then pag gawat na ko sa result is reactive man sir. So Okay. i-anticipate na nako sa kong kaugalingon nga reactive siya, it means ga-react na siya sa kong lawas ang virus. So wala naglibog na ko sa kong buhaton, then nangayo kong mga tambag sa kong mga friend, then ay one friend na ko nga nakatabang nga nakasuggest nga atong Cebu ana sir ba, then atong magpa-treat sumutong gidala ko niya dira sa Balay Malingkawason sir sa VCMC. So dito ko nagpa-treat sa VCMC sir. Dito pa lang sa imuhang pagpa-screen diha sa ospital sa Negros, dito na ka nakahibalong nga ikaw positibo ka sa or reactive ang imuhang result. Oo sir. O gumikan ana, no, motong nagpatabang ka sa imuhang amiga o gidala ka sa VCMC Balay Malingkawas nun. Oo sir, sakto sir. Nakaron kumusta naman ang imuhang panglawas karon kanang Jer? Unsa na may gibati nimo karon human So adtong far, kaluyan sa Ginoo sir no, kay ang ning complicate magud sa ko ang
HIV, sir, is ako ang lungs, which is a pneumonia, sir. So, utong galisod jud ko recover, galisod jud ko og unsaon pag-recover sa akong lawas, daghan kay kog naagian jud, sir, nga mga sakit nga mga unsa pa din ha. Tungod sa akong nabatyagan kay murag late naman kaayo ko nakabalo nga naa ko ana. So, unang sa pagkakaroon, sir, is salamat sa Ginoo, salamat sa suporta nako, then salamat salamat po sa antiretroviral, sir, nga bisag unsaon religious sa gid ang pag-inom, sir. So, kaluyan sa Ginoo, at least karon ba maayo-ayo na ako pamatsyag, normal na akong paminaw. Then padayon na kinabuhi ra gyapon, sir, kay medyo okay naman ko, pahuway na lang jud ang kulang para mabalik ang lawas. So mga kaigsuunan nga mga naminaw karon, kita mismo nakasubaybay man kita sa kinabuhi ani ni Jerry, kay kita man usamanta sa nag-facilitate ani sa iyahang temporary shelter diya sa Balay Malikawas nun, no. Usa sa iyahang gihangyo gyud sa staff sa VCMC Balay nga kung pwede ba siyang maka-star, no, diri sa Cebu aron dili pud siya maglisod sa pag-follow up sa iyahang mga results o paghatag og mga update sa iyahang doktor. So mo to nga ato ang giproseso ang iyahang paghangyo og nalipay ta kay niadtong panahon na libre ang ato ang libre, meaning walay nag-star pa, no, ang ato ang temporary shelter diya sa balay. Mo nang ato ang cater ang hangyo ni Jerry, mga midagan og mga duha to ka si manager, no, nga nag-star ka sa balay or more than Super good, sir, mga sa 1 month kapin, sir. Mga sobra o sa kabulan. At kana, sir. ang ato ganing unang pagkakitaan niya perting luya kaayo. Unya dunay na gani paglisod sa paginhawa, gumikan kay dunay na poy mga complications, no, katong pneumonia ug uban pa niya nga mga nasinati sa iyang sa iyang panglawas. Dagan to siya og mga 1 month kapin, sir, tungod kay wa pa man ko ka inom og ARV, sir, ko tungod kay gitreat pa ko nila sa ako ang pneumonia, sir. So kato siya wala may pamanggod na dili manggod nato ipadiretso nga paimnon sa ilang antiretroviral kung aduna pa mga complications like ang katong gihisgutan ni Jerry kaganina na pamanggoy siya pneumonia. So kinahanglan usang i-treat to ang iyang pneumonia. After ana kato gisugdan na dayon nato ang iyang antiretroviral, no, ang kanang iyang ARV. Mga kaigsuunan nga naminaw karon, matingala siguro kita, no, nganong ang statistics nato nagadaghan man gyud ang gikan sa mga laki, no, male, no. Kay ato ang tan-awon matud pa sa report sa Department of Health, ang total reported cases as of January 2019, no, gikan sa January 1984 ngadto January 2019 niabot na ang ato ang mga persons living with HIV niabot na og 63,278. Og dako nga porsyento niini nagagikan sa mga kalalakin-an, male, no, nga ana ay 59,271. Samtang ang mga kababayan niabot siya og mga 3,996. So makapangutana kita unsa may naa sa mga lalaki nganong daghan man kaayo og kaso sa mga lalaki. Gumikan kay diri nato gisulod ang kining cases nato sa pareha sa kaso ni Jerry, no. Isip usa ka maingo ba nato, Jer, unsa man ang imong unsa may gender preference nimo? Gay ko, sir. So mayon na to gay, dili na to ginasulod na katong naga-engage nga nakighilawa sa kapareho nila og gender, no, labi na ang mga lalaki. So mo na makaingon ta nga daghan jud kaayo og kaso sa nga nagagikan sa mga kalalakin-an. Ug gani kung arita sa Cebu, sa Central Visayas, no, naana sa mga ang kaso niabot na og mga 5,000 plus ang mga cases, 5,586. Sa Cebu Province na ay nakakontribute siya 92%, no, 5,103. Ug ato ang matikdan pod nga sa statistics nagkabata pod ang kaso sa HIV, no. Ang gikan sa 63,278 ka kaso sa tibuok Pilipinas,
ang 79% niini nagagikan sa edad nga 15 ngadto sa 34, no? So 15 to 24 years old naa aduna tay mga recorded cases nga 17,000, samtang ang 25 to 34 years old naa sa mga 32,000, o gisundan kini sa 35 to 49 years old nga naa sa 11,000. So kung atong magtan-awon ang statistics, nagkabata ang ato ang kaso sa HIV, no? Gumikan siguro sa usa na niana nga factor o dakog factor niya na ang ato ang teknolohiya, no? Nga diin napasayon nga mapangita og partner, napasayon makapangita og ingon pa ni Jerry ato ang hulman to ang gigamit ni Jerry nga term, ika one night stand niya. So usa na ni ana mao na ang dako nga factor diin ato ang makit-an nga nagkadaghan ang kaso sa HIV natong diri sa Pilipinas. Hello Jer, napa ka Jer? Hello, sir. Oo. Kanang Jer, unsa may imuhang ika-sulti karon sa mga ato ang mga tigpaminawan, no? Labi na katong mga wala pagyud gihapon ni submit for testing or wala pagyud gihapon ni submit for the treatment, nga gatago-tago pagyud gihapon kay tungod ka grabe ang stigma og discrimination nga ilahang nasinati payapon hangtod karon. So, ang ma-advise na jud nako, sir, is first jud siguro sa tanan in general jud sa labi na katong sa wala pa is HIV test jud ta, sir, kay mo jud pinaka-importante sa tanan. Dili ra sa bayi, dili ra sa laki, kung dili sa LGBT jud labaw na sa tanan. Kay in kaso, sir, practically maabot man jud ta ana, sir. So ang ma-advise na nako, sir, ba sa kanang mga tawo nga positive na din gatago ra sila, dili gid siya angay itago, sir, kay kung boto na unaon dili man nato angay ikauwaw atong sakit din alangan tunlo nato ang atong kaayuhan tungod sa atong kaulaw. So wa ta kabalo, sir, nga kana ato ang kaulaw nga itago nato mao na muhatod nato sa atong kamatayon, sir, kay wala taga treatment, sir. So based akong case, sir, ba is nakaagi mo po kong duha-duha. So naglibog jud ko kung unsa jud sugod, naka-attempt pagay kong pakamatay, usually maumad jud na masulod sa atong utok jud. Pero nakahuna-huna ko nga the gift of life nga gihatag sa Ginoo, nga which is importante kay nga i-treasure nato. No, correct. So Sakto ginagawa, no? Jen, sir. ato usang putlon ang ato ang pakigistorya sa imuha, no? Mo break usa kita aron ni padayon ang imong istorya, break usa kita sa mga importante kaayo nga mga pagpahibalo ug mga advertisements. Okay. Ang ato ang oras, no, alas 11:30, hatod kanato sa Gateway Motors for quality premium used cars. Check our branches at Gorordo Avenue, AC Cortez Avenue, ug Linaw, Talisay City, or tawag sa numero 888-5888. Hatagan kag paglaom mo, lamdagan kag panggaon kay kami mong kauban. Okay, so balik kita sa ato ang programa Lamdag ug Paglaom. Kaganina ato ang hinabi ang si Jerry nga nagpaambit sa iyahang kinabuhi isip usa ka person living with HIV, no? Og naagihapon siya sa tuang linya karon ato siyang hinabion og katong kinsa tong ganahan mangutana or gustong ipaabot ang ilahang mga pagpangutana, pwede mo text sa numero 0926-711-6773, akong usbon 0926-711-6773, or pwede mo mutawag sa landline nato ato ang hotline 253-8846, 253-8846, or 415-9323. 415-9323 para sa inyohang mga pagpangutana. Ato usab nga i-greet ang ato ang mga nagahatag sa ilahang mensahe diri, no, na ato mga kaubanan sa ato ang programa Lamdag ug Paglaom, no.
Og usab ako po i-greet ang ako ang masuko ra ba ni siya og dili nun siya i-greet. Bitaw ako ang asawa nga karon naminaw. Ako ang partner si Ma'am Dimple nga karon naminaw usab sa radyo sa Lamdag ug Paglaom. Sige, so balikan na to si Jerry, no? Hello, Jet. Hello, sir. Jet, nakahisgot ka ganina nga human nimo nahibalan nga ikaw positibo sa maong virus. Usa sa mga nisulod sa imong unahuna katong imong gihisgot ka ganina nga ganahan na ka magpakamatay. Yes, sir. Oo. Pwede nito nimo masaysay og unsa tong hitabua diyan nganong nakaunahuna man ta og mga ingon ni ana nga pagunahuna. Siyempre, sir, dili gid nato malikayan, sir, no, kung wa mo ta maanad-ana din sa amo apong lugar daan is dili oriented daan kabahin ang mga HIV. So then ako mismo sa akong kaugalingon murag dili pa ko kaayo kadawat na victim day ko giingon ana kay puro urgent enjoyment ako una. So mo to pagkabalo na ko, sir, is naglibog ko sa una ko pagsugod, sa una ko pag-open sa akong pamilya, sa una ko pag-reach out sa akong mga friend na matabangan ko nila. So, motong nagkaura-una na lang ko, sir, nga usahay puso na lang dyan yung kinabuhi, pero dili siday amay, sir. Ito, no? Mao na ato ang gisig balik-balik yun nining ato ang programa no nga ang sakit nga HIV, ang sakit nga AIDS, dili ka na siya mo'y katapusan sa ato ang kinabuhi, no? Maski pa man bisan pa man daghan kay ka mga sinati nga dili maayo karon sa ato ang katilingban pagsulbong ni ining HIV and AIDS, no? Ato ang gyud ang giklaro nga dili ka na mo'y katapusan sa ato ang kinabuhi, no? Magpabilin ang ato ang kinabuhi, no? Dili siya, it's not a death sentence para sa tanan once makahiagom na taan nga mao nga sakit. Ug usa nga pinaka-importante gid kaayo nga ato ang hisgutan mao ang kining gitawag nato og insakto nga pag-educate kabahin aning HIV and AIDS kay sa giniingon pa ni Jerry sa ilahang kapanahunan or sa ilahang lugar, no, dili kayo inaana karampant ang pag-discuss or ang paghisgot kabahin sa HIV and AIDS, no? Gani ato anang nasabtan usab nganong inaana man ka atrasado ang ato ang pagtan-aw or paglantaw niini. At dili nato ikalimod nga hangtod karon ang kining sakit nga HIV ug AIDS or kaning sex lang, no? Nagpabilin gihapon siya nga tabu para kanatong tanan, no? Dili siya angayang hisgutan kay makasasala, dili dapat niya siya hisgutan kay kana daghan kaayo tag mga restrictions ug gani dili na nato mabantayan nga ang atuang mga anak pwede na gid hinuon kaayo maka-access sa lain nga mga pamaagi diin didto po nila mahibal-an, no? Pwede na nilang matan-aw dito sa internet or unsa pa na diha. So mao na nga ang proper o insakto nga pag-educate kabahin sa HIV, kabahin ni anang gitawag nato nga sex, kabahin ni anang LGBT ug sa tanan nga mga issues kinahanglan ato agi nang maihatag nga klaro ug mao kana ang tumong ug tuyo nganong niata kani nga klase nga programa ang kaning Lamdag ug Paglaom, ang paghatag og lamdag, ang paghatag og katin-awan niining mga issues nga may kalabot sa panglawas, no, kaning HIV and AIDS ug kinig yung mental health kay dili man gud ikalikay o dili man gud siya may hilayo ang kining hisgutanan sa mental health, especially sa mga tao nga nakahiagom in town niining sakit nga kining sakit nga HIV. So sa sharing pa ni Jerry paganina, usa di ay siya sa mga nakasinati pod nga aduna po'y pag-attempt nga magpakamatay. Ug gani siguro kini na murag nawala ni siya Jerno nga pangunahuna nga magpakamatay gumikan pod sa support group, no? Nakaron si kinsa man ang nakahibalo ani sa imuhang status, Jer? Ang imuhang mga ginikanan nakahibalo na ba ang imong pamilya? Oo, sir, ako ang pamilya, sir. Mo dyan na yung number 1 nga nakabalo na ko, sir. Then, nakaagi pa ko mga kuan nila sa rejection, mga simana, laguro, sir. Usa ko nila na kuan na sabtan dyan nila maayo akong kaimta. Unsa may porma sa rejection, Jer? Kay daghan naman tang nahinabing nga mga PLHIV
usa nga ato ang nahinabi ningon siya nga mismo pagkahibalo nga siya positive sa maong virus, gideklarar dayon siya nga patay na sa ilahang pamilya. Ug wala na siya gidawat sa ilahang balay. Sa imuha case, unsa man ang imuhang nasinati? Mga minor na siya nga rejection akong na-feel, sir, kay pasalamat na po ko nga medyo open-minded na po kayo akong mga magsuon, sir, ba? So, kaya na kong mga nagamit na unlan na ako sa ilang balay, ipamutang sa balay, ipamalik, mga inana, sir, ba? Then, mga nagamit ka ng mga ilain na akong mga kutsara, mga inana, sir, ba? So, kini nga di ko mga pa na- kini nga mga kini nga mga aksyon nga ginahimo, no, kaning pagpalain lagi sa kutsara og tinidor, plato, baso, lainan siya kay naa siya kanang HIV, no? Usa kini ka porma sa grabe gid ang kanang gitawag nato og diskriminasyon or stigma. Mauna Oo, nga sir. kanang mao gyud na kinahanglan gid nato ang insakto nga pag-educate sa ilaha, no? Mao na tingali after aton hitabo jer karon gibalik na ang mga plato ug kutsara ug tinidor diha sa imuha, wala na nila gilain. Wala na, sir. Medyo okay na ba, sir? Oo. At least ba? So Sino? dako jud Nakita ka. po lang ako ang pagpaningkamot, nga medyo naulihan akong lawas, din nagpersige po, nga matarong dyan akong kinabuhi, sir, ba? In short, dako kayo og impact, no, kung ang pamilya makasabot sa usa ka tawo nga dunay HIV, no? Mao na ato ang ginabalik-balik og hisgot gyud sa ato ang mga kining ato ang mga enrolled nato nga mga clients, kining mga PLHIVs nato nga naa diha sa Balay Malingkawas nun, nga ang pinakauna nga support group nga atua gyud nga mapasabot o mapa-strengthen nato ang ato ang relasyon kay diha sa ato ang pamilya, no? Kay maski pa man og ingon ni ana ang ato ang kahimtang, wa man gutay laing kadaganan ug balik. Ang katong mga barkada nimo sa una jer, madaganan pa ba nimo og balik katong mga nakuykuyog nimo katong mga nightlife nimo sa una? Pero taluyan sa Ginoo, sir, sa panahon nga naa ako sa BCMC nga nagkalisod-lisod ko, sir, nanglingi pa ba taon sila, sir, pero lahi ra gyud sa pamilya kung daganan jud nato atong pamilya, sir. So, may nalang gani kay naa kay mga kaubanan. Naka-share po ka nako one time nga imuha mga classmates sa high school, no? Nagpadala, no? Mga igsuon Support. nga mga naminaw karon, kani si Jerry, daghan kay ni siya og mga classmates nga karon ana sa gawas sa nasod. Nga pagkahibalo nila or maski katong naa diri sa sulod sa Pilipinas, kay pagkahibalo nila nga si Jerry nagkasakit sa HIV o karon na nagkinahanglan og financial nga support, halos kada semana dunay magpadala or nakada adlaw ba Jer? Nakada semana. Every other 2 days, sir, na dyan grasya maabot. Oh, tiaw mo na. Every other 2 days na grasya nga maabot, no? Ihatag ngadto kang Jerry isip usa ka suporta, no? Palit niya og iyahang mga pagkaon, og iyang mga personal nga mga gikinahanglan samtang ga-star siya didto sa temporary shelter nato sa VCMC Balay Malingkawas nun. Og dako gid atong pasalamat katong mga naminaw karon nga mga classmates ni Jerry, siguro dili lang mo kaila niya kay ato ang gitago ang iyahang tinud-anay nga pangalan. Dako kayong pasalamat namo, no, sa Balay Malingkawas nun kay nakasabot pud mo sa kahimtang ni Jerry. Og ang inyong pagsabot ni bunga ka na sa inyong ekspresyon sa paghatag ngadto sa iyaha og inyong suporta pinaagi sa kwarta, no, aron makapalit siya og mga pagkaon ug uban nga mga gikinahanglan. So ato to ang balikan, sakto gitong giingon ni kanang Jerry nga ang pamilya gyud maoy dangpanan sa panahon nga magkaproblema na ang usa ka tao, ilabi na og makahiagom na siya og sakit nga HIV. Subo lang nga pamalandungon kay dili tanang pamilya, dili tanang ginikanan ang susama og pangunahuna sa imuhang pamilya, Jerry. Sir. No? Subo lang nga pamalandungon kay daghan gyapon kaayo karon nga mga kliyente nato nga mga persons living with HIV nga ginatago pag gihapon sa ilahang ginikanan kay mahadlok sila nga makahibalo ang ilahang ginikanan. Of course, no, kay kinsa man pod ang ginikanan nga ganahan magkasakit ang ilahang anak. Pero usa nga dako nga nakapababag nganong ang anak dili siya mo share mo paambit ngadto sa iyahang ginikanan gumikan kay mahadlok siya nga
sana italikway, ipalayo, no? Sirad-an ang balay ug dili na siya pasudlon, dili na siya paadtuon. Ug daghan kay tang mga istorya sa PLHIVs nato nga ingon niana ang ilahang nasinati. Ug pasalamat ta og dako sa mga pamilya sa ato ang mga PLHIVs nga openly ilahang gidawat ang ilahang mga anak nga nagpositibo sa maong virus. Gani usa ka inahan nga ato ang nahinabi gumikan kay ang anak nakahiago man o natakdan man sa mao nga sakit nga kanang HIV. Ingon niya, sir, wala may laing makadawat sa ako ang anak nga ingon niya na ang iyahang status kundi ako, kami, ang iyang pamilya, ang iyang ginikanan, kami ang andam nga mudawat o gikinahanglan nga mudawat ug mo agak sa iyaha. Aduna kitay text message nga nangutana diri. Sir, maayong buntag. Sir, maayong buntag. Unsa na ang statistics sa victims, no? Akong basahon lang siya. Unsa na ang statistics sa victims sa HIV and AIDS, male and female? Una, ato ang ipaklaro sa mga kaigsuunan, ang ato ang mga persons, ang katong mga kaigsuunan nato nga natakdan sa sakit nga HIV, ang ato ang tawag nila ni ana mga PLHIVs, no? Persons living with HIV. Dili nato sila tawagon nga mga biktima sa sakit ng HIV. Ang ato ang correct nga tawag nato na sa ilaha is persons living with HIV. So agig pagtubag nining iyahang pangutana, ang total reported cases nato karon sa tibuok nasod nga Pilipinas sukad ni adtong January 1984 hangtod January 2019 matud pa sa Department of Health sa HIV and AIDS Art Registry of the Philippines niabot na og 63,278 sa mga kalalakian. Ang male niini niabot na sa 59,271 sa mga kababayan na Asya sa mga 3,996. So mao ni ang total number of cases. Take note, these are just our reported cases. And we believe that there are still many others nga mga PLHIVs nga karon wala pa mo submit for testing or wala pa mo submit para sa ilahang treatment. So mao na ang dako kayo nga challenge nato tanan nga mga nag-advocate ni ini. Kinahanglan ato pagyud nga pakusgon, ato pagyud nga ikampanya ang ato ang kini nga klase nga advokasya haron daghan pa ang ato ang maingganyo nga mag-submit for screening or mag-submit for testing. So ato ang balikan si Jerry nga naputol sa ato ang linya o napadayon nga ipaabot ang inyong mga pagpangutana, no, sa ato ang text line o ang ato ang landline nga mga numero. Sige, atong balikan si Jerry. Jer, karon Jer, Yes, sir. unsa na may plano nimo ron sa imuhang kinabuhi? Naka-recover na ang imuhang lawas, nagpadayon na ang imuhang antiretroviral nga treatment. Unsa naman ang imuhang plano karon? So sa pagkakaroon, sir, is target sa dyo ko og pahuway, sir, o sa ko mo tudlo og balik, then na ay mga offer na mga naabot, sir, din balibaran sa ako kay basig bahat sa akong lawas, sir, din pag-abot sa time nga medyo okay na, sir, din na siguro ko mo dawat og kontrata, sir, din maduduha pa ko, sir, if mo padayon pa ba kong tudlo or mo trabaho na ba dyo ko, apply na ba dyo kong trabaho or unsa ba, sir, para at least ito mong ako ginabuhi sa pagkuhan, sir. Wala na ng mga nightlife. Nausab akong lifestyle ron, sir. Nausab, no? Nausab yun. Oo, sir, nausab yun siya. Kahit na sa una. Jer, kung aduna kay gitawag na to og murag lesson or moral lesson nga imuhang nakatunan gikan sa imuhang kahimtang karon sa mga gipanghimo nimo kaniadto, unsa man na siya? Pwede ba nato na siyang ipaambit ngadto sa ato mga kaigsuonan nga naminaw karon? Siguro, sir, the best lesson jud nga nakatunan ako, sir, is disiplinahon guro ato kaugalingon sa tanang butang, sir.
labi na sa atong usahay nga dili nato maimbita ang ato ang mga enjoyment usahay. So, kanang mga apil na ang mga bisyo, ang mga usawang po na makaposter good nga makapalow sa itong immune system. So, para mo adapt din sa ato ang virus na ingon ana din ato ang mga nightlife din kabahin anang mga anang mga sex life nato. So, mugamit kita mga safety jud dapat manigurado jud daan, sir. Okay. So nindo to nga imuhang giingon pa ganina, Jer, no? Disiplina sa kaugalingon, no? Mag-start yun na siya sa disiplina, sir. Usa siya musulod-sulod na tanan. Dira yun na siya. Okay, kung ato ang na matikdan, ato na sayran, doon naman po yung mga kaso sa mga PLHIVs nato nga nahiagom siya o nakasinati siya sa ingon ni ana tungod kay siya mismo wala siya disiplina sa iyang kaugalingon, no? Sa among giingon kagay na Jer nga ang nightlife, no? Halos kada gabi mag nightlife. So mao na ang dako kayo nga hagit kanatong tanan usa sa nakatuna ni Jerry sa iyang kinabuhi kining gitawag nga disiplina, no? Disiplina sa tanang butang, dili lang sa katong giingon ni Jerry kaganina nga sa pakighilawas, no? Halos sa tanang butang, kay ang tanang butang kung dili nato siya butangan o disiplina, dili nato limitahan, no? Makadaot gina sa tuwang lawas, no? Ug usa nga hello Jer. Hello, sir. Oo. So salamat kaayo Jer sa imuhang pagpaambit sa imuhang kinabuhi, no? Sayod ko nga dili pagyud gihapon ka open nga i-disclose ang imuhang dagway, no? So nagpasalamat paghihapon mi nga gitagaan mi nimo higayon nga magka-istorya ta, makapaambit ka sa imuhang kinabuhi sa ato ang mga suki nga mga tigpaminaw. Sige, salamat pud kayo ninyo, sir. Aduna ba'y katapusan nga mensahe before nato ni putlon ang ato ang pakigistorya nimo, Jer? So, ako na dyan, sir, is i-take rin ako opportunity, ani, sir, nga, mupasalamat nimo personally, tani, sir, din. Ni Sir Christian, sa tanan nga nasa VCMC, nga nagtagad na ako. Then, labi na dyan ka, Ma'am Susan, sa kadali na kayo may nag-istoryahanay, pero at least nakita dyan ako ang iyang kaayo po, sir, ba? Nga makakuan dyan siya nga, maayo dyan ang kanang na-isa i-victim or magpursige jud. So, more gid na, sir, kay dako siya kay kong pasalamat ninyo, sir, ug ako gabahay nga niala ko sa Balay Balingkawason. Okay. So, salamat kaayo, Jer, and I know nga magkita ta basin mga next month siguro, no, kay regular naman ka magpa-refill sa imong tambal. Hopefully magpadayon ng paglambo sa imuhang lawas karon, no? Despite the fact nga nagpabilin nga naagi hapon ang virus sa imuhang lawas. Salamat po kayo ni sir. Salamat, Jerry. Ikan sa Negros ato ang igsuon nga karon nagahiagom sa maong sakit nga kanang HIV, no? Mga igsuon, ang kinabuhi ni Jerry, usa lang siya sa daghan kaayo nga mga kinabuhi nga ato ang napaminawan o sa mga umaabot nga segment nining ato ang programang Lamdag ug Paglaom, aduna pa kitay mga daghan pa nga mga PLHIVs, and hopefully daghan pa nga mga PLHIVs ang mo ari dire o andam nga mo paambit sa ilahang kinabuhi haron kita pod mismo mahatagan kita og lamdag og makapanghatag po kita og paglaom sa mga tawo nga nawagtangan na gayud og paglaom tungod gumikan ni ini nga maong sakit. Sa sunod Sabado ato ang hisgutan, no? Nagsugod naman kita sa kaso ni Jerry isip usa ka miyembro sa LGBT community, particularly iyang giisip ang iyang kaugalingon as gay siya, no? Sa sunod Sabado ato ang hisgutan ug unsa man gyud ning kaning LGBT community, no? Ug nganong sa kini nga community very vulnerable man kaayo sa hisgutanan sa transmission sa HIV and AIDS. Sa sunod Sabado maghisgot kita
o kining gitawag nato sexual orientation, gender, identity and expression, no? Magsuji kita, aduna kita iimbitar nga usa ka eksperto niini haron makahatag sa atoa og lamdag, no? Kung unsa man gyud ning kining kining LGBT ug unsa man gyud ning suji, no? Aron matangtang na pud nato ang mga negatibo pud nato nga mga impresyon ngadto sa ato ang mga kaigsuunan, no? Kay sa ginaingon pa nato labi na sa ato ang Santo Papa, no? Ingon siya dito, who am I to judge, no? Kinsa man ako nga mo husga sa ako ang mga kaigsuunan ilabi na kaning mga LGBT karon. So sa sunod Sabado ato ang hisgutan kining usa sa importante kayong hisgutanan ang kaning kabahin sa LGBT community, no? O kung aduna mo yung mga pangutana, kung aduna mo yung mga ipaambit, pwede ra mong mo tawag or mo text diri sa ato ang istasyon, no? Diri sa ato ang programa Lamdag ug Paglaom sa numero 0926-711-6773, 0926-711-6773, sa landline 253-8846, 253-8846, or 415-9323. Ug live po kitang mapaminaw, no, sa dyrf1215.weebly.com, dyrf1215.weebly.com, or pwede po ninyong matanaw sa Facebook Live. I-type lang facebook.com/dyrfradio. Akong Usbon, facebook.com/dyrfradio. Mga kaigsuunan, dako pud kaayo nga atong mga pasalamat ang mga nagasuporta niining mga programa, no? Gikan sa University of San Carlos Community Extension Services o ilabi na gayod sa ilahang head, no, si Reverend Father Roger Bagaw ug sa iyang mga staff, sila Ma'am Angie ug uban pa nga mga staff. Labi na sa ako ang partner diri sa radyo si Dr. Cheryl ug ang ato ang kauban nga maoy nangita gid gayud og mga supporters nato, benefactors ug sponsors nato nga si Sir June Posas. Dako kay gutong pasalamat. O atong pasalamat po ato ang i-extend ngadto sa ato ang mga kaigsuunan, mga kaubanan sa VCMC sa Visayas Community Medical Center, labi na gyud sa Balay Malingkawas nun sa paghatag sa ingon niini nga klase nga programa aron maghatag og pagtagad sa mga tawo nga nawagtangan og paglaom gumikan niining sakit nga HIV and AIDS, no? Andam gid gihapon kaayo nga modawat sa inyong mga hinabang, sa inyong mga donasyon. Ang ato ang programa Lamdag ug Paglaom adto lang nato ihatod sa Community Extension Services sa University of San Carlos. Pangitaon lang nato si Reverend Father Roger Bagaw. So mga igsuon, napupos namang gyud ang ato ang oras. Dako ang ato ang mga nakuha karon nga mga pagtulunan gikan sa gipaambit sa kinabuhi ni Jerry o sa ka person living with HIV. Sa sunod Sabado, maghisgot-hisgot na pod kita o lain na pod nga hisgutanan nga may kalambigitan gihapon sa HIV and AIDS, and hopefully magkita-kita nasa usab kita diri lang sa ato ang programa diri sa DYRF 1215 ang Lamdag og Paglaom. Daghang salamat.